Karon adlaw sa Biyernes sa ikakawhaagwalo nga semana sulod sa tuig. Katingad-an nga tapos siya naghisgot mahitungod sa gahom sa Dios sa pagtambog og kalag ngadto sa kalayo sa impyerno. Si Jesus naghisgot mahitungod sa katingalahang pag-amuma sa Dios alang sa katawhan. Kini nagdapit kanato sa pagpalandong sa makadiyot mahitungod sa impyerno. Ang ideya mahitungod sa impyerno ug sa walay katapusang panghimaraot dili mabasa sa karaang kasabutan. Ang impyerno maoy kamatuoran diha sa bag-ong kasabutan. Mahitabo lamang kini kung sa tinuod ang tawo mosalikway sa Diosnong kaluoy nga gitanyag kaniya diha ug pinaagi ni Kristo. Samtang ang impyerno usa ka kamatuoran, wala kitay ideya kung aduna bay usa nga siguradong gitambog didto. Mahinungdanon nga ang simbahan hugot nga nagpadayag pinaagi sa pagproklamar og mga santos nga aduna nay mga kalag nga nakadangat sa langit. Apan wala gayud siyay opisyal nga gideklarar nga adunay kalag nga gipanghimaraot didto sa impyerno, bisan ang pinakagrabeng kriminal sa kalibutan. Apan adunay usa ka butang nga nahibaw-an ug gimantala sa simbahan, nga usa ka tawo siguradong nakaadto sa impyerno, si Kristo mismo. Si Kristo mikanaog ngadto sa impyerno nga atong gilitok diha sa krido, maoy pinakapagmatuod sa kahalawom nga naabtan sa Dios nung gugma ug pag-amuma alang sa matag usa kanato. Pamalandong. Hilabihan gayud kadako ang gugma ug kaluoy sa Dios sa iyang pag-amuma kanako. Ako ba kining naamguhan? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kita sa Dios aron maiyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy iyang pagbuot nga kita nga maoy unang nagsalig kang Kristo magdayeg sa himaya sa Dios. Mauusab ang mahitungod kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Dios sa iyang katawhan ug nagpasalig kanato nga mohatag ang Dios og hingpit nga kagawasan kanila nga mga iya. Daygon ta ang iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, ang pagdaig sibo gikan sa matarong. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, sa lira nga napulog kuldas, awita ang iyang mga pagdaig. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Kay matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Mahigugma siya sa husto ug matarong, sa kaluoy sa Ginoo na puno ang yuta. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Bulahan ang nasod kansang Dios mao ang Ginoo, ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit midung-aw ang Ginoo, nagatan-aw siya sa tanang katawhan.
Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiyaha. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa diha nga linibo ang mga tawo nga nagpunsiso kaniya ug tungod niini nagtinumbanay na sila, miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseyo nga mao ang pagpakaaron ingnon, bisan unsay gitabunan madayag, ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag, ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlo kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mopatay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamog bili, kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.